So, hi guys, maayong adlaw ninyo dira. Magluto kong itlog para mamamaw. Dira, magluto ko. Wala siya guys, ning baga na siya. Kusog di siya mabaga basta tarong inyong pagkabutang sa pagplaster sa sugnod. Magkuan taron luto tag itlog. Ito nang scramble ilang ganahan. Ako kay sunny side up na ko. So guys, hi guys, so sa wakas na-record na dyan nato na magkaon kong itlog, nagluto kong itlog. Kay gahapon wala ko ka-record dyan isang sudan nga. Napay sudan gahapon nga beef loaf. Napagkapaniud to kay kuan kanang sinabuan na panit na tinula. So karon guys, di na to gagayon magkaon na tag itlog. Ako di galuto ani guys ha. Basig abi ninyo ba nga ako ato tanang itlog nga kanon. Ilahato ang scrambled egg. Ako sa side up na ko So build me up, build me up, build me down, build me down. Guys, basig nabantayan ninyo ba na ang buong gitom siya maayo, napakulog og balik. Hindi na siya brown, itom na siya kita natural atong beauty. Eat egg every day to make your body biggie. Kapit na marot. Kapit na marot itong kalan. Guys, nag-search ko sa YouTube what is the best time to drink milk. Sabutan dito kay gabi kay tungod para ma-relax atong lawas. Kay kung mainom tag buntag tulog man ta. Na mainom pud gahapon, nalimot ko basta mainom gahapon di gahapon maayo. Gabi gyud ang pinakamaayo nga mainom og gatas para ma-relax mong body. Makuha ng mga disease sa imong mga nasa mga tinae or sa ba nang nasa sulod maayo. I just want to share guys. So guys, I'm done. Thank you for watching, and please don't forget to click the notification bell, like, share, and subscribe. Have a good day. Take care. You always take care, guys. Peace. Bye-bye.